Update, ang tangkong amo na pong gikuha. Yay! It's on 40 in my right car. Business change, yeah, I like I ain't. Hi mga kajam, welcome to another vlog! So, gang, nakanana ko mag-harvest na ta sa tangkan. Dagko na kayo. Update kani nga vlog para ni sa intended ni siya para sa among kuan, mini garden. So, updatean mo na ko unsa nay porma, no? And then, naghanak kayong pichay, yung uban na laos na, no? Kay padong na mag... So, yan na, tungod na sa... Angay na dyan siya harveston. So, tabangin ko, uban ni ko. Uban dagang, hindi ka? Misi ko. Oo, tas kabisin niya. So, balik ko. Ako mabakit on. Sa ako mga hinarvest! Wait. Oh, wait. Man mo? Kamanday mo? Nakoy mga kauban di mag-harvest. Di ba kaubanan nila? Uban mo? Mag-harvest? Jimmy? Ice. Jam. Uban ka-harvest? Tabangan mo, mami? Oy, just stretching. Balik ko. So, update, no? Ano niya ito, mga pechay. And then, look at our tangkong. Aww. Ang first batch, duha man ka batch. Ang first batch, ani, kanirang murag na nindog. Asa naman to? Kanira sila niya. Ang second batch, kaning medyo, kani ni katay. So, dili siya parihad. Klase nga tangkong. Kay kani siya, second batch, mukatay. Yung kaning kinunhan, tindog ra ingana. So, mo na siya update ni. Pwede na siya pang sinigang. Yes! Sinigang, and then pechay. Mo na akong giharvestan o una. Ibuho lagi ni. Mo na akong giharvestan una. And then, kani siya, pwede na siya ma-harvest. And then, sili nga bisaya. And then, tangkong talong. And then, okra. Wala ko na akong okra. Then, kani sili, bell pepper. Bakit naman kita ba na? See? There! Bakit naman bunga? Hindi na ako mga kamatis. Kamatis na. But feeling na dili sila healthy. Healthy ni. Healthy mo. Ni kamatis. Akong itong tukuran. Sila. Good lang. Look at our pechay. Happy na kadaghan. Wow! See, ako mga pechay. Tanawa. Kanakayo. Pangay na ni pangkuhaon. Pilang ni katinuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tama na itong mga pechay. Mga spring onions diya. Nagsago na sila. And then, pechay. Puti at siya. Paliya. Mahapit na siya mo. Katay. Then, singan rin niya. And then, loya. Spring onion. Then, loya. And then, napadre ang mga atsyal. Hindi na nga kung siya. Butcher niya atong mga unang mga talong. Niya. Bawa, di man di siya pwede. Di mainitan, no? Mura siya og nakuan. Naungan. Gugmay pa sa imon akong gigawas diri para mainitan. Mami, nisugo na siya dagko. Hindi mo niya ako mga picture ito mga hydroponic. And then, wala ko mga talong. So guys, taguhan na sila. I hope mutubo ra po na sila. Bungan. Napay talong dito. Napay talong ko. Hindi, ato sa gawas. Ani sa gawas. Ako mga pislili nga. Dili siya pwede init. Pero akong gibutang diri kay wala kabutang nga is na ay flowers ani. Kapit na maputing dito. And then diri dapit. Diri sa parking ng dapit na ay alobati. Alobati ni siya. Duha ka buok. Ako nang gibutang diha. Sagbot ni siya ha. Kaya ni pa ko kapandihigigan ko lakay. Halanggam. Ngayon at siya. Ano naman ito? May kamatis. I think kamatis.
kamatis, atsal, sagbot ni mandilig na ko niya. Ano kalabasa? Kalabasa. Kalabasa. Huli man na asin yung patay. Kalibog kung saan may turok. Basta kayo na ano siya sili. Gusto man yung sili. Ano mong kamunggay. Here's your kamunggay. So ko na siya og panalingsing. Ano mo ang lemongrass. Taong na ni. Taong na. Gipagkaon ang uban oh. Dako-dako na siya. And then eggplant. Ito eggplant pa. Yeah. And there, moto amo ang mga tanong apil sa gawas. Kagmay pa sa gawas no, and then sagbot pa ako panlihig. Mot na sa sud pod. Mitsa. And then mag-harvest na ko or manguha na ko sa mga pichay aron dili na sila maghuot. Then mauta na po namo. Banik ko. Ako sa silang pang-refillan kay tanawa ilang mga tubig everyday na ko magsigi iba self-irrigating man siya everyday na ko magsigi og butang ani nig water kiss grabe ka init. It's not for me to say you love. Go with the brothers, boo, you know how we do. It's time to harvest. Okay, para din na sila mag-uot no. Anya, mga nalingsing na po sila. Pwede naman tayo kung dilit tanan o ito sa magkunting na lang po ani. Ay! Wait. Oh, I'm gonna read the feeling. I grew this. So, lamay di sa feeling no nga ikaw mang harvest or kanay mo gikaon is kibaw juga nga fresh and ayan mo yung mga kana chemicals nga butang kay tungod kinaara sa imong carton gikan maka-inspire mag-continue sa kwa. Hawak ko ba isa doon? Ako ka mo, ibiyakan. Kuhan. Yung... $2,000 years later. Human ako og
panguha. Diwa, tanawa akong gikuha. Wow! Kayo. Ako sang ibalik tong mga. Hala, oh my god, napong. Napong. Gipalid. So guys, nakakuha na ko and then duha jud siya ka plato no, grabe. Chin, nanatay pang kuan. Pang sabaw, sinigang, unya pang adobong petchay, unsa pa diha, na pa siya. Baka happy ka ga. Busy siya. Kumo ni siya, ingani siya kalaka. So that's it for our vlog for today. That's it for our vlog for today. Salamat kayo sa pagtanaw. Ako na pa lang, share lang po na ako kung saan ko ka-happy nga nakapangkuha na sa among pet try. Kay grabe no. Sugod quarantine. Actually kuan ni na mugas. Nag-germinate kay April 30. Yan sa naman tarong. May 19. So, pila man. Isa ug tunga ka buwan. Nakuha na ni Pechay. Naka-happy. I hope na-inspire mo. That's it for today. Thank you. Don't forget to share. Take 2. Don't forget to like, comment, share, and subscribe, and ring the notification bell button para sa mga sunod na mga videos. Bye! Update, ang tangkong amo na pong gikuha. Yay! Sinigang.